Maayong gabi mga lods. Mauday na si Dodong James ang maswerte nga gitagaan ako pugas gabi. Nanguha taw na siya og plastik kay iyang ibaligya og nitabang siya sa iyang amahan. Nya kanang usa si Tatay Dindin gikan po na siya trabaho. Nya ni nagbalik ra taon siya kay stayin siya sa iyang amo sa unahan sa Mactan masiguro na. Silang duha ang maswerte nga akong natagaan sa kuan kanang libreng bugas tag duha ka kilo og duha ka sardinas og upat ka noodles lipay tan kay sila kay kita sila panglungag. Sila ang nasurtihan ako gabi sa akong pag laroy-laroy sa kadalanan sa Lapu-Lapu. Hinaot nga nakatabang ko ninyo sa misagamay nga paagi Dodong James o Tatay Dindin nga nakatabang ko ninyo karong gabi una. Og daghan kayong salamat sa atong sponsor nga kita may gihimong instrumento nga kuan kanang kita may gitagaan og higayon nga makatabang sa iyang sa atong isikataw. Siya ni hatag og sponsor. Lods kanimo ang Ginoo ray mo baos nimo sa imong kamaayo. Hinaot tagaan pa ka og daghang grasya nga moabot sa imuhang kinabuhi. May ganador? Tapilang kilo bossing? 59. 59. Papalit ako 4 ka kilo bossing pero duha-duha lang siya sa ka-plastic oh. Nya sardinas duha sa ila-ilahi lang bossing. Og noodles duha upat ka sardinas og upat ka noodles. Ibutang lang yang duha ka sardinas o duha-duha ka noodles sa kuan mo sing. Senyorita lang. Duha-duha. Pwede ra. Ya, upat ka noodles gyapon. Pwede man na ma-double plastic busing no? Ako rin, wala ka tandag ko. Namoy dako-dako ang masara no? Thank you. Kilatan ng busing. Thank you.
Pila? Thank you. Kamu ikubag yan, no? Wala, no? Ah, sige. Sakta lang, Marcin. Salamat. Karon mga lods. Ngayong gabi din mga lods. Karon nakapalit ta. 2 ka kilo. Yan. Sardinas. 2 ka noodles. 2 maka. 2. Takaran. Sardinas, 4 ka noodles pero ato nang ito. Dong, saan mo pa nga? Plastic? Ganahan kag bugas? Ganahan kag bugas? Ha? Ari dapit. Ganahan kag bugas? Ganahan kag bugas? Aga-asa man ka? Tagasuong ka dos nga amon nga kag ngay kag plastic. Ni kuan. Diya gi nyo ha. Ha? Diya gi niyo ha. Sa nga mo? Ha? Sa nga mo? James? Nahanti kag bugas amoy malangagwa. Ha? Tagahanti kag bugas ako'y bugas dire. Bugas ug sardinas ba? Pero nimo? Ano papa nimo ron? Jute? Asa ka jute man? Sa kon. Ah, ya. Ya ikaw nga kag plastic baligyan nimo. Eskwela ka wa pa. Ha? Sunod. Gaan ti kag bugas ha. Man lang wa panglungag. Nakasudlanan? Wala. Ha? Kare lang usa ka plastic ihatag nako nimo. Nanala panglungag 2 ka kilo ba? Pila mo ka malagsoon? 5? Oh, panglungag niyo ha? Oh, wala sa po yan. Asa pa magkapaingon? Saat, doon balik na po ka. Sige, sige. Ya, ampun kay, gabiin na kaya. Ikuan. Sige na, wala sa po yan. Ay, nandito ko sa natagaan. Si Doreen James, naning kamot taon. Kapag-butik. Kaya, nakuha dyan plastic para kapag-butik. Nakuha dyan kamot. Ang inabuhi siya, nanguha siya plastic. Baligya.
Isa magsalik. Siyang papa. Nabang siya sa iyang papa, panginabuhi. Plastic, kung magandang magkuha, o magkuha ka ng karugay ka maka, karugay na na, madaghan na na. Dong James, Doron James. Nga, sa umang huri. Amping dong, kay gabi na ba? Linis tatay. Kada mag-plastic bag. Siyempre. Linis tatay. Hoy! Buli na ka? Oy. Buli na ka? Oo. Ano ka gikan? Magtan? Nakay bugas? Nakay bugas? Tagaan kay bugas? Ha? Tagaan kay bugas? Kira mo? Tinood? Asa ka ulit? Ha? Sige ka ng trabaho? Nagkasa magiging haday, hidrera? Usay ka niya, nga trabaho ka? Hindi ka puyo? Asa lagi kang trabaho? Bangkal niya, tuyok lang ka? Stayin ka diya? Ya, maglungag mo dito? Ya, kaya nagkali ka bukas? Singa niya? Ha? Din. Okay. Nagkali ka bukas, parking sila ba? Nanghatag ko bukas nun. Wala, makatabang-tabang, tapos ginagmay nga pagi ba? Din. Nana ko tagaan, ano, ganina, bata. Nasundan po na ako. Nasundan ako ko. Walang, 2 ka kilo niya. Na sardinas niya. Kapag noodles, dota sa bawa na eh. Eneng natin grasya ginagmay, i-share po na ito bahalag panagsa, basta at least nakatabang na no. Ampun sa ugma, trabaho na pag-ugma. Ayo, dol-dol lang kag ulian kay at least bangkal niya. Just unahan ra. Nikuan. Ako pang random ra magano. Nikuan. Okay, may upload nag-video ko ni. Ha? Mga sticker naka-cellphone wa. Naka-sticker ay. May sticker nako. Biyaherong stone ba? Murang mga bato ba? Bisa sa mga bato. Kita jak lang. Amping busing. Sa po yan. Sige. Karon may nakadawat bugas na to si Dodong James ug si tatay na ba to or kuan kanang tatay na ba to or busing Sir Dindin Dodong James Sir Dindin. Pagkaswerte nilang duha nga sila natagaan na kumugas na sila panglungag taon. Kaya dili man gani karon ugma. Inaot nakatabang ko nung duha Dodong James o Sir Dindin. Stayin siya siyang amo diya sunahan. Bangkal sila nagtrabaho. Kanindo at sa pahiyom ni Sir Dindin. Inaot nakatabang ko nung duha. Orto mga lods, misyon na kumpus ang karong gabi na mga lods. Nahatag na to ang 4 ka kilong bugas, 4 ka sardinas, 4 ka noodles. Hinaot, nakatabang ko ninyo Dodong James o Sir Dindin. Mara na mga lods, maing gabi. Huwag dahil salamat, kiperking trapika naman rin napita.